Mihimo og inisyatiba ang dakbayan sa Sugbo sa paghipo sa basura nga dunay makuha nga daghang benepisyo nga maisip nga one-stop shop. Ano ang report ni Alan Domingo? Basura man, apan mapahimuslan gihapon o walay mausik sanglit, magamit man ang tanan, malata man o dili malata siguradong mapuslan. Kini ang programa karon sa dakbayan sa Sugbo diin giproseso ang nakuliktang mga basura. Kadtong mga dili malata sama sa plastik gigaling sa mga makina aron, mapino-pino kay isagol sa asfalto ug ang uban isagol sa hollow block. Samtang ang mga malata sama sa mga sagbot ug ang mga donot nga mga prutas ug utanon giproseso sa usa ka dako nga composter machine. Magkaproseso kini nga makina og 5 ka toneladang biodegradable waste diin ang madugmok nga basura mahimong abono. Samtang ang duga nga piniga gikan niini butangan usab og molasses aron mamahimong liquid organic fertilizer. Dinhi sa one-stop shop eco-waste facility diri sa SRP sa Cebu City giproseso ang mga basura. Diin matod pa ni Minister Archival nga dako kayog madaginot ang dakbayan gumikan niining naasong proseso. Busa, walay problema kining mga binukag nga mga basura nga nahipos dinhi. Kaning eco station mo wani siya mohimo ni sa mga biodegradable o non-biodegradable gikan sa carbon nga more or less 15 tons, 10 to 15 tons a day. Nagsagol ang malata o ang dili malata. Aduna usay gipasanay nga mga black soldier flies umatang sa langaw diin ang mga larvae niini ang gigamit usab sa pagpakaon sa mga basura nga himuong abono. Gamiton usab ang mga uod sa langaw isip paon o pagkaon sa mga isda. Sinugdanan pa lamang kini sa mas epektibo nga paghipo sa basura nga makatabang sa panginabuhi sa mga tao. Gawas pa dako sab kaayo og madaginot sa panadulanan sa gabhanan sa dakbayan sa Sugbo nga maabot sa multi-million pesos ilabi na kon mapalapdan kini. Gani plano ni Mayor Nestor Archival nga himuong garden sa katawhan ang luag nga bakanting luna sa SRP ug magamit na unya ang ma-produce ng mga organic fertilizers gikan sa mga basura. In the future, we will have probably about 3 to 5 tons a day of fertilizer dinhi ng facility. Ma-produce na to organic fertilizer. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.